Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang pulong sa Dios. Mapasalamaton kita ni ining hapon nga makahisgot na usab kita bahin sa pulong sa ato nga Ginoo. Usa ka importante gayon nga bahin sa ato nga kinabuhi nga kita makadungog o makapamalandong sa iya nga pulong aron ang ato nga kinabuhi magiyahan, matultulan og labaw sa tanan, makaangkon kita ni anang grasya sa kaluwasan. Ang pulong sa Dios, usa ka tulumanon nga hatag sa ato nga paghinumdom o pagtuon o paghatag sa ato nga oras para sa ato nga Ginoo. Nga makadungog kita kaniya, makahibalo kita sa iyang nga pulong, makaangkon kita og dugang pa nga kahibalo ug mapahinumduman kita bahin sa mga butang nga magahatag ka nato og kalig-on og pagdasig og niadtong mga wala pa makaila kang Ginoong Hesukristo, mao kini ang panahon nga kamo makaangkon kaniya o makasiguro sa kinabuhi nga walay katapusan didto sa iya nga gingharian. Daghang salamat sa inyo nga pagpabilin, pagpadayon sa pagsunod ni ining atong tulumanon. Magapadayon kita ni ining hapon na para sa usa ka topiko, sa ka tema nga maghahatag ka natong pagpamalandong bahin sa pagkamatay ni Ginoong Hesukristo, sa iya nga paghalad sa iyang kaugalingon didto sa cross sa Kalbaryo. Usa ka importante nga bahin sa iya nga ministeryo nga siya mihalad sa iyang kaugalingon alang sa atong mga kasalanan nga kita mapasaylo, mabayran ang atong mga kasalanan pinaagi sa iya nga pagsakripisyo didto o pinaagi ni ana kita mapasaylo, kita makaangkon sa kapasayloanan nga makaadto kita sa iya nga gingharian nga malimpyo, walay buling nga mga katawhan, walay sala nga mga katawhan tungod og alang sa iya nga tinguha nga kita mapasaylo tungod sa iya nga paghalad sa iya nga kaugalingon nga sakripisyo dito sa cross. O mao ka ng ato nga pagatagan ng pagtagad, nagaampo ako nga naa kamo karon diha, anaa ang inyo nga tinguha nga makakaton gayod sa pulong sa Dios aron nga anay paggiya sa mataglakang sa atong kinabuhi. Ug ako nga pagabasahon ng ato nga teksto karon, ang ato di ay nga topiko usa sa mga pulong nga gisulti o gisinggit ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Unsa man ang significance, unsa man ang
Gipasabot ni Ginoong Hesukristo ni ini nganong iya man kining gisinggit, ngano man iyang gisulti kini dito sa cross, ngano man nga iyang gipahibalo o girecord dinhi sa Biblia kini nga mga pulong. Unsa man ang importansya ni ini. Ug ato sa mga makit-an nga sa iya nga importansya, atong makit-an unsa usab ang ato nga response bahin ni ini nga iyang pagsinggit, pagsulti ngadto sa amahan. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ato una nga pagbasahon kining bahin sa Biblia nga nagahisgot ni ini, anaa kini sa Mateo 27:33 ngadto sa 50, ug akong pagbasahon diha kaninyo aron ato nga mapamalandungan kini nga bahin sa pulong sa Dios. Mateo 27 versikulo 33 ngadto sa 50. Og sa diha nga sila nahiabot ngadto sa dapit nga gitawag og Golgota, nga ang ipasabot usa ka dapit sa kalabera. Sila mihatag kaniya og suka aron mainom nga gisagulan og apdo. Og sa diha nga siya nakatilaw ni ini, siya dili moinom. Og sila milansang kaniya sa cross og mibahin sa iyang mga bisti nga nagripa. Aron kini matuman ang gikasulti pinaagi sa propeta, sila mibahin sa akong bisti diha kanila og sa akong sapot sila nagripa. Og nagalingkod sila nga nagbantay kaniya didto. Og mipahimutang ibabaw sa iyang ulo sa kaso niya nga nahisulat, kini si Jesus ang hari sa mga Hudeo. Unya dihay duha ka mga kawatan nga gilansang sa cross uban kaniya, usa diha sa tuo nga kamot og ang lain diha sa wala. Og sila nga nang labay mitamay kaniya nga nagalingo-lingo sa ilang mga ulo og nagaingon, ikaw nga magaguba sa templo og magatukod niini sa tulo ka adlaw, luwas ang imong kaugalingon kung ikaw mao ang anak sa Dios, kanaog gikan sa cross. Sa maong paagi usab ang pangulong mga pari nagabugal-bugal kaniya, uban ang mga eskriba og mga katigulangan miingon, siya miluwas sa uban, sa iyang kaugalingon siya dili makaluwas. Kung siya mao ang hari sa Israel, pasagdi siya karon nga mukanaog gikan sa cross o kita motuo kaniya. Siya misalig sa Dios, pasagdi siya nga magluwas kaniya karon. Kung siya nagtinguha kaniya, kay siya miingon, ako mao ang anak sa Dios. Ang mga kawatan usab nga gilansang sa cross uban kaniya mipahayag sa mao gihapon nga BI kaniya. Karon gikan sa ika-6 nga takna, dihay kangit-ngit sa tibok yuta hangtod sa ikasiyam nga takna. Og sa may mga ikasiyam nga takna, si Jesus misinggit uban sa makasug nga tingog nga nagaingon, Eli, Eli, lama sabachthani. Nga ang ipasabot, Diyos ko, nganong ikaw mibiya kanako. Ang pipila kanila nga nagtindog didto sa diha nga sila nakadungog ni adto miingon, kining tawhana nagatawag kang Elias. Og diha-diha usa kanila midagan o mikuha sa esponga og mipuno ni ini sa suka og mibutang ni ini sa usa ka tigbaw og mihatag kaniya aron sa pag-inom. Ang uban miingon, pasagdi, atong tan-awon kon si Elias moani ba aron sa pagluwas kaniya. Si Jesus sa diha nga nakasinggit pag-usab uban sa makasug nga tingog, mitugyan sa Espiritu. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong. Kining usa ka passage mao nga atong pangamalundungan karon, usa dili pa kita magsugod ato nga dalhon ng atong kaugalingon sa pag-ampo. Mag-aampo kita. Amahan namo nga langitnon, Ginoo nga labing gamhanan, Dios nga anaa sa langit. Kami mapasalamaton ni ini nga hapon nga kami makatigom na usab pinaagi sa pagpaminaw sa imo nga pulong. Nagaampo kami nga dili masayang ang oras sa atong mga kaigsuunan, sa among mga kaigsuunan nga naminaw karon o bisan pa sa among mga kaila, mga amigo o uban pa nga nakadungog ni ini nga sibya nga sila unta, Ginoo,
makaangkon og pagtulunan labi na ang paglihok sa balaang espiritu diha sa ilang kasing-kasing aron sila makasalig kang Ginoong Hesukristo. Nagaampo kami nga pinaagi ni ini nga sibya ana ay mga kalag Ginoo nga imong pagadalhon sa imong tiilan nga hinulsol sa ilang mga kasalanan ug modawat og moila kang Ginoong Hesukristo isip ilang personal nga mangluluwas o Ginoo. Busa panalangin ni kami Ginoo, nagaampo kami nga niini nga amo nga panahon nga gigahin karon, ikaw mahimaya og madayeg kami usab makaangkon sa imong mapanalangin og daghan pa nga mga grasya. Kintanan Ginoo mong ginaampo, ginahangyo, ginasalig diha kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Ang pulong sa Dios og ato nga pag-tan-awon karon nga hapon kini nga usa ka tema importante kini kay ato nga makit-an una sa tanan ang paghatag ni Ginoong Hesukristo ni ini nga pagsinggit ni ini nga iyang pagtawag samahan, pagpakita nga siya gayud mao lamang ang nagaantos ug nagadawat sa mao nga silot sa tanan nato nga mga kasalanan. Aduna kitay tulo ka persona sa usa ka Dios, ug anay Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Apan ang Anak lamang ang nahimong tao, walay pwede nga mag-representar kanato nga bahin sa ato nga Dios, kundi ang ato lamang nga Dios o Ginoo nga si Ginoong Hesukristo, kay siya ang Dios nga nahimong tao. Dili pwede mag-represent kanato ang usa ka anghel, dili mag-represent kanato ang mga hayop, dili maka-represent kanato labaw na ang Ginoo nga mag-sakripisyo. Kinahanglan mahimo siyang tao. Umo ka nang iyang ipakita ni ining iyang pagsinggit. Siya lamang ang nagahalad sa iyang kaugalingon aron mapasaylo ang tanang mga kasalanan sa tibuok kalibutan. Ikaduha nga atong matanaw dinhi mao ang iya nga paghisgot bahin sa usa ka salmo, sa kaawit. Kini nga Salmo 22 nga maoy gisulat ni David kaniadto, usa ka pagpakita sa umaabot nga Misaya og sa dihang gibasa o gisulti o pamulong kini. Mao kini ang pagpakita nga ako mao ang revelation, mao ang final nga pag-fulfill, pagtuman sa mao nga propesiya. Si Ginoong Hesukristo ang gi-appoint, siya ang gi-anoint. Walay lain nga tao nga gi-appoint sa Dios nga mahimong Kristo, Misaya, nga maoy mahimong hari, ug sa dili pa siya mahimong hari, siya magdala sa iyang mga kaginsakupan diha sa iyang naging harian pinaagi sa kaluwasan. Umaw ka ng ato nga makit-an ni ini. Ang iyang pagpakita nga siya lamang ang nagaantos gud ni ini. Ikaduha, siya ang gi-appoint kaniadto pa sa unang mga kasulatan sa karaan nga tugon nga siya gayod o adunay moabot nga usa ka Misaya o si Ginoong Hesukristo nagaingon, ako mao kadtong gihisgutan ni David sa Salmo 22. Ug ang katulo dinhi atong makit-an ang iyang pagpakita sa kasakit og pag-antos og hilabihan nga kalisod o grabe nga pagkasakripisyo, kay siya lamang ang mipas-an o midawat o miagwanta o miantos sa tanan nga mga kasalanan, bayad sa kasalanan sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan. Pila ka milyon, bilyon nga mga katawhan ang nakahimo og sala batok sa atong Dios. O kana gihampak, kana gilatos, kana gidunggab, kana gilansang dito sa cross, pinaagi lamang kang Ginoong Hesukristo. Walay lain nga nagahatag og pag-satisfy nga nalipay ang atong Amahan, kundili pinaagi lamang sa gihimo ni Ginoong Hesukristo. Ug mao kini nga tulo ka butang atong pagatan-awon, ug sa dili pa kita mo padayon ato nga paminahon, una kining usa ka lawiton, turn your eyes upon Jesus. Turn your eyes upon Jesus.
soul, are you weary and troubled? No light in the darkness you see. There's light for a look at the Savior, and life more abundant and free. Turn your eyes upon Jesus, look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Through death into life everlasting, He passed and we follow Him there. Over us sin no more had dominion, for more than conquerors we are. Turn your eyes upon Jesus, look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. His word shall not fail you, He promised. Believe Him and all will be well. Then go to a world that is dying, His perfect salvation to tell. Turn your eyes upon Jesus, look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Ang pulong sa Dios o sa ato nga gihatag kaganina nga tema mao kini ang pagsinggit ni Ginoong Jesucristo. Ato mabasa kana dinhi sa Mateo 27:46 o sa may mga ikasiyam nga takna. Ang ikasiyam nga takna mao kini ang alas 3 sa hapon. Si Jesus misinggit uban sa makusog nga tingog nga nagaingon, Eli, Eli, lama sabachthani, nga ang ipasabot, Diyos ko, nganong ikaw mibiya kanako. Nganong gibiyaan mo ako? Usa ka pag hangyo, usa ka pag pangutana, usa ka pag ampo, usa ka pagpakita kang ni Ginoong Jesucristo sa iyang kalisod, sa iyang giagwanta, o bisan pa sa kasakit nga iyang gidawat dito sa cross. Usa ka dako kaayo nga pagpakita sa grabe nga kalisod o grabe nga pagantos. Apan gano man nga iya kini nga gisinggit? Di ba nakahibalo kita nga usa lang nga atong Dios? Ngano man ang si Ginoong Jesucristo naga singgit ngadto sa samahan, siya usa ra samahan, siya usa ra sa balang espiritu. Siya usa kanila o dili kini mahimulag sila, dili pwedeng bulagon sila nga lahi ang Amahan ug ang Anak o ang Espiritu Santo. Apan ngano man nga siya mi singgit Amahan ko, as if wala siya diha sa iyang kiliran, wala ang Amahan mibulag, mipahilayo kaniya, ang Amahan mibiya kaniya, ang Amahan naghatag kaniya sa pag-abandon siya, gibiyaan siya, gitalikdan siya, wala na balibaliha sa iyang Amahan. Usa kini ka pagsinggit niya nga murag nagpakita nga siya wala natagda, wala lingia. Apan mao ba kini ang atong makit-an niini nga pulong?
Yes, atong makit-an ang tumang nga kalisod ug tumang nga pag-antos. Apan una sa tanan sa aton nangigisgutan kaganina, usa kini ka pagsinggit sa pagpakita nga siya lamang ang nagaantos nini. Usa ra siya sa Amahan o sa Espiritu. Apan ang anak nga mao ang Dios og tao, mao lamang ang angayan mo dawat niini. Sa ato pa diha sa persona, siya mao ang nag-agwanta niini. Ang Amahan mo ang nagaplano nining tanan. Siya ang nagaplastar, siya ang naga-arrange niini, siya ang nagapadala sa iyang bugtong anak. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. O sa kapagpadala sa iyang kaugalingon nga anak, o sa iyang pagpadala, siya nagpakita nga siya nagaplano niini o siya nahigugma sa mga katawhan. Sa ato pa kini nga paghalad ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, dili lamang iyang kaugalingon kundi plano kini sa Amahan o gi-execute gihimo ni Ginoong Jesucristo o gitabangan usab sa balang espiritu nga mao ang ikatulong persona diha sa ato nga Dios. Apan misinggit si Ginoong Jesucristo niini pagpakita, pagpadungog sa mga katawhan o pagpaila nga siya lamang ang mao nga Dios, siya lamang ang mao nga persona nga nagadawat sa grabe nga pag-antos, siya lamang og walay lain. Tungod kay siya Dios og tao. Yes, siya usa ka Dios 100%, but siya pud usa ka tao 100%. Iya nga giagwanta tanan ni mga kasakitan o kana nga pag-agwanta niya mao pag-agwanta sama sa usa ka tawo nga nag-agwanta sa sakit. Nagagwanta sa latos, nagagwanta sa kalisod dito sa cross, nagagwanta sa kasakit, sa grabe nga pag-antos niya dito, o sa nagagwanta sa daghan pagani nga mga labod o uban pa nga iya nga nadawat. O siya nagaingon, nganong gibihan mo ako? Nag-inusara ako ang midawat niini. Walay lain nga mipas-an uban kanako, walay nakigdayong kanako, walay nakigtimbayayong kanako, walay mitabang kanako, walay mipas-an uban kanako, walay gilansang dinhi uban kanako. Ako lamang ang nagaantos niini, kay ako lamang ang Dios og tao nga makarepresent sa mga katawhan og tungod niini ako ang mudawat. Yes, naa ang kalisdanan, apan na ang kalipay usab nga nagtan-aw siya nga sa human ni ini nga iyang gihimo, daghan ang mga katawhan nga mosalig kaniya o mosunod kaniya o makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Ikaw ba ka nahigala? Karon nga imong nakit-an nga grabe nga pag-antos ni Ginoong Jesucristo, siya nagahilak dito sa ibabaw sa cross, siya dito naghapdos kalisod kasakit, grabe nga giantos niya para sa imong mga kasalanan ug karon ingon siya, Amahan ko, Diyos ko, nganong ikaw mibiya kanako. Ako ang nag-antos para kanimo, mga katawhan. Ako ang nag-antos para kaninyo nga mga makasasala. Ako ang nag-antos para kaninyo aron kamo makaangkon sa kaluwasan. Tungod kay ang Amahan ni plano niini, tungod kay ang Amahan nagatakda niini, ang Amahan mao nagapadala kanako. Wala siya mapugos, wala pugsa si Ginoong Jesucristo aron siya mahimo nga sakripisyo para sa mga katawhan. Siya mismo ang mihalad sa iyang kaugalingon, apan sa iya nga paghalad siya lamang usab ang midawat sa mao nga silot, walay lain nga midawat niini kundi siya lamang. Mao nga kita makakita nga siya misinggit gayud niini aron pagpaila nga walay lain nga bahin nga persona sa balaang Trinidad, sa Holy Trinity nga mipas-an o midawat sa mga kasakitan kundi siya lamang ang Dios og tao. Og siya nahimo nga maoy atong mangluluwas. Siya mo'y nagahalad sa iyang kaugalingon aron kita makaangkon sa libre nga kaluwasan. Siya mo'y nagpakamatay sa iyang kaugalingon nga lawas aron kita mabuhi. Siya mo'y nag-antos para kita adunay kalipay nga walay katapusan. Mao ganang gihimo ni Ginoong Jesucristo. Mao ganang iyang pagsakripisyo. Og siya nagpakita sa iyang pagsinggit ini, ako lamang ang nakahimo niini, walay lain. Mao gani nga atong response niini, walay lain pud ato nga pagadaygon o pagaadtuan para sa atong kaluwasan. Ngano mo adto kita og lain nga mga tawo? Ngano mo adto kita og mga santo? Ngano mo adto kita og lain nga mga persona, nga mga tawo sa atong palibot nga mismo sila mga makasasala?
Ngano man nga ato silang duulan, walay lain nga nagantos para kanato, walay lain nga nagsakripisyo para kanato, walay lain nga namatay para kanato. Mao ka nang aton dapat pagayinumduman. Mao nga walay lain kitang pagatuuhan nga mo'y makaluwas kanato, siya lamang. Usa ka dako nga pagpasipala sa unsay gihalad ni Ginoong Hesukristo dito sa cross nga ato siya nga gitalikdan, siya lamang nag-antos kanato unya. Didto kita moduol sa mga tawo nga wa gani mag-antos para kanato. Sila nag-antos sa ilang kaugalingon nga mga sala, sila nag-antos tungod kay naa sila imong kadautan, sila usab ilabay didto sa kalayo sa impierno kung dili sila moangkon kang Ginoong Hesukristo. Walay lain nga gihatag samahan nga makaluwas kanato, siya lamang. Ang ato nga Dios og tawo nga ato nga ginasunod mao si Ginoong Hesukristo, tungod kay siya lamang ang ato nga perfect nga representative nga maoy modawat sa silot. Walay lain nga makadawat niini, walay bisan kinsa nga tawo, walay bisan kinsa nga anghel o bisan gani ang Amahan o ang Espiritu dili makarepresent kanato, tungod kay dili sila human beings, dili sila unod. O si Ginoong Hesukristo lamang nga nahimong unod alang kanato, mao ang makarepresent kanato nga mo'y mudawat sa silot nga dapat natong pagadawaton, mo'y mudawat sa kasakit nga dapat natong pagadawaton. Siya ang midawat sa grabe nga pag-antos nga angayan unta gani nato nga kita mo dawat niini tungod sa atong mga kasalanan. Mao kana ang gihatag ni Ginoong Hesukristo. Busa ngano man nga kita mo adto moduol sa uban, ngano man nga ato siyang gitalikdan, siya ang ato nga gitalikdan. Kita ang mibiya kaniya. Ang Amahan wala mo biya kaniya. Gipasagdan siya sa Amahan nga mo'y mag-antos tungod kay mao ka na ang dapat nga mahitabo. Nakaingon siguro ang Amahan, anak, aduna ako'y gahom mo tabang kanimo. Apan kinahanglan nga imong pakamatyan, imong pag-aantusan, imong pagtagaan ang imong kaugalingon sa grabe kaayo nga pagsakripisyo alang og tungod ni ining mga katawhan nga ato nga gipili. Nga gipili sukad pa kaniadto, nga gipili sukad pa sa wala ang kalibutan. Ngaron sila nga makasasala, kita nga mga makasasala, mapasaylo sa ato mga kasalanan ug magauban kaniya hangtod sa kangturan. Oh, higala, ayaw na dugaya. Ayaw na pangita pa. Ayaw na pakiglalis pa. Dawata og ilang imong kaugalingon nga ikaw makasasala. Klaro ka, ayaw na bisan pag-unsa nato og tabon sa atong kaugalingon, sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing. Una-una kay balo kita sa daghan nga makasalanan nga atong nahimo. Nganong dili ka na nimo pahugasan, nganong dili ka na nimo palimpyuhan, nganong dili ka na nimo iadto dito sa Dios aron siya mupasaylo kanimo pinaagi sa imong pag-ila pagdawat nga ikaw makasasala o ikaw miila nga si Ginoong Hesukristo lamang ang makabayad sa silot sa atong mga kasalanan. Oh, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Nganong ikaw mibiya kanako? Usa ka pagpaila nga siya lamang sa iyang kaugalingon mao ang midawat sa grabe nga pag-antos, midawat sa grabe nga pagpasipala, midawat sa grabe nga kalisod, ang labod og latos og pagbunal sa Ginoo ang iya nga paghatag sama sa pag-antos sa katao dito sa impierno sa walay katapusan, ug mao ka nagipas-an sa ato nga Dios, gipas-an ni Ginoong Hesukristo, gidawat niya nga mo'y magahatag kaniya og dugang og grabe nga kasakitan, og mao kana ang rason ngano nga iya nga nabayran ang ato nga mga kasalanan. O mga higala, ayaw na dugaya, ayaw na pangutan pa. Ang pulong sa Dios nagaingon kanato, kinahanglan kita mo ila kaniya. Ang pulong sa Dios nagpaila nga siya lamang makaluwas kanato. Ang pulong sa Dios nagaila nga siya mao lamang ang atong dalan, ato nga kinabuhi og ato nga padulngan nga kinabuhi nga walay katapusan diha kang Ginoong Hesukristo. Ayaw na dugaya, higala. Dili ikaw makahibalo, wala ikaw makahibalo unsang imong ugma. Wala ikaw makahibalo unsay mahitabo nimo unya. Ikinahanglan nga imo na dayon nga iluhon sa Ginoong Hesukristo aron aduna ikaw kasiguruhan sa iyang kaluwasan, kasiguruhan nga ikaw magauban kaniya hangtod sa kangturan tungod sa imong pag-ila sa imong kaugalingon nga ikaw makasasala og ang Dios ug tao nga si Ginoong Hesukristo lamang ang makaluwas kanato.
Sa dili pat kita mo padayon ato una nga paminawon kining sunod nga alawiton nga ato nga pag hinumduman nga mo'y magahatag kanatong pagdasig aron kita mosalig mosunod kang Ginoong Jesucristo. Tis so sweet to trust in Jesus. Tis so sweet to trust in Jesus. So sweet to trust in Jesus, just to take Him at His word, just to rest upon His promise, just to know thus saith the Lord. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I've proved Him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. Oh, how sweet to trust in Jesus, just to trust His cleansing blood, just in simple faith to plunge me neath the living cleansing flood. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I've proved Him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. Yes, 'tis sweet to trust in Jesus, just from sin and self to cease, just from Jesus simply taking life and rest and joy and peace. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I've proved Him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. I'm so glad I learned to trust Thee, precious Jesus, Savior, friend. And I know that Thou art with me, wilt be with me to the end. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I've proved Him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. Ang pulong sa Dios o karon sa ato nga pagpaminaw nini nga tulumanon ato na usab nga tan-aw ng ikaduhang punto. Ang una nga punto nato nini atong tema, Ginoo o Dios ko nganong gibiyaan mo ako o nganong mibiya ikaw kanako. Una nga atong gisgutan kaganina nga siya lamang ang maong Dios ug tao nga makadawat o makarepresentar sa tao. Mao nga gipakita dinhi, giklaro dinhi ang Amahan wala mag-antos para kanato, ang Espiritu wala mag-antos para kanato, si Ginoong Jesucristo lamang mao nga siya lamang ato nga pagailhon nga Dios o ato nga pagailhon nga atong mangluluwas. Wala ka na mag-ingon nga dili nato ilhon ang Amahan nga mo'y Dios. Wala ka na mag-ingon nga ang Espiritu dili Dios. Usa ka Dios lamang sa tulo ka persona. Apan sa iya nga pagsinggit dinhi, iya nga gi-emphasize nga siya lamang ang mibayad sa atong magsalanan. Walay lain, walay tao mitabang, walay bisan kinsa nga santo mibatabang kaniya. Si Ginoong Jesucristo lamang o sa iya nga pag-antos dito sa cross, iya nga gihimo tanan para sa atong kaluwasan. Wala na ikadugang, wala ka na ika-contribute, wala ka na lain nga ikasuksok diha, walay lain nga pamaagi sa tao nga makatabang sa usa ka tawo usab ngadto sa iyang kaluwasan. Walay lain nga mahimo ang tao. In fact, walay mahimo ang tao
o ang bugtong lamang nga makaluwas kanato, makahatag kanato sa maong grasya nga kita makasalig kaniya o aduna kitay paglaom sa walay katapusan nga kinabuhi didto uban kaniya sa iyang gingarian sa langit. Mao lamang ang pagsakripisyo ni Ginoong Hesukristo, ang atong pagtuo diha kaniya. Busa ang ikaduha nato nga bahin, kini ang nagahisgot bahin usab sa pagpakita ni Ginoong Hesukristo, ako mao nagsakripisyo kaninyo o ako mao ang gisaad sa karaan nga tugon sa una nga bahin sa ato nga Bible didto pa panahon sa ilang pagpakita didto ni Haring David kung kinsa kini nga Misaya. Now atong tan-awon dinhi sa Salmo 22 kay mao kinang gibalik-balik dinhi og hisgot ni Ginoong Hesukristo og kini nagpakita si Ginoong Hesukristo kining akong gihimo karon dinhi dili kini usa ka tinago nga pamaagi, kaniadto pa lamang gisulti na kini o gusto nako nga inyong mahinumduman unsa ang gisulti ni Haring David kaniadto aron kamo mutuo nga ako usab mao kini karon nga iyang gihisgutan og ako dapat ninyong tuuhan kay dili lamang ako nag-testify sa akong kagalingon kundi ang inyo gani nga hari pinakasikat o pinakamaayo, pinakauna nga maayo nga hari sa Israel mao si Haring David. Akong pagabasahon kining Salmo 22, usa ka salmo nga nagpakita sa propesya bahin sa Misaya, bahin kang Kristo, bahin kang Ginoong Hesukristo. Salmo 22 ngadto sa pangulo nga musingero nga na sa Aijelet Shahar, usa ka salmo ni David. So si David ang nagasulat niini. Akong Dios, nganong gibiyaan mo ako? Nganong ikaw halayo kaayo sa pagtabang kanako o gikan sa mga pulong sa akong pag-agulo? O akong Dios, ako naghilak sa panahon sa adlaw, apan ikaw wala naminaw, og diha sa panahon sa kagabihion, og wala maghilom, apan ikaw balaan, o ikaw nga nagapuyo sa mga pagdaig sa Israel. Ang among mga amahan misalig diha kanimo, sila misalig og ikaw mipalingkawas kanila. Sila misinggit nga na kanimo og gipalingkawas sila, misalig diha kanimo og wala naulawan. Apan ako usa ka ulod og dili tao, usa ka talamayon sa mga tao og gibiyay-biyay sa katawhan. Apan sila nga nakakita kanako nagkatawa sa pagyubit kanako, ilang gibudlot nga ngabel, ilang gilingo-lingo ang ulo nga nagaingon. Misalig siya sa Ginoo nga siya mo palingkawas kaniya, tugote siya nga mo palingkawas kaniya sa nakita nga siya nahimuot diha kaniya. Apan ikaw mao siyang mikuha kanako gikan sa taguangkan, ikaw mipalaom kanako sa diha nga ako didto sa mga suso sa akong inahan. Ako gipagawas nganha kanimo gikan sa taguangkan, ikaw mao ang akong Dios gikan pasatiyan sa akong inahan. Ayaw pagpalayo gikan kanako kay ang kasamok haduol, kay walay usa nga mutabang. Daghang turo nga mga baka mipalibot kanako, kusgan nga mga turong baka sa Bashan nagpalibot kanako, ilang ginanganga nganhi kanako ang ilang mga baba ingon sa usa ka manudukob o usa ka nangungulob nga leon. Akong gihuwad sama sa tubig ug ang tanan nako mga bukog nangalisa. Ang akong kasing-kasing sama sa talo ni kini gitunaw diha sa taliwala sa akong mga gingharian. Ang akong kusog nauga sama sa usa ka tipaka sa kulon, og ang akong dila nagatapot sa akong mga apapangig, og ikaw midala kanako ngadto sa abog sa kamatayon. Kay ang mga iro mipalibot kanako, ang katigumangan sa mga dautan mialirong kanako, ikaw gipalagbasan ang akong mga kamot ug ang akong mga tiil. Akong maihap ang akong mga bukog, sila nagtan-aw og nagtutok kanako. Sila nagbahin-bahin sa akong mga sapot, diha sila nagripa alang sa akong biste.
apan dili ko magpalayo gikan kana, dili ka magpalayo gikan kanako o Ginoo. O akong kusog, magdali ka sa pagtabang kanako. Ipalingkawas ang akong kalag gikan sa espada, ang akong bugtong pinaagi gikan sa gahom sa iro. Luwas ako gikan sa baba sa leon, kay ikaw nakadungog kanako diha sa mga sungay sa mga yamikon. Ako mo pahayag sa imong ngalan ngadto sa akong mga igsuon, diha sa taliwala sa katiguman. Ako mo daig kanimo. Kamo nahadlok sa Ginoo, daiga siya. Tanan kamo nga nakaliwat ni Jacob, himaya siya. O kahadloki siya, tanan kamong kaliwat ni Israel. Kay siya wala may biay-biay ni may pasagad sa pag-anto sa gisakit. Ni siya may tago sa iyang naunggikan sa kanila. Apan sa diha nga siya may singgit kanako kaniya, ngadto kaniya siya nakadungog. Ang akong pagdaig manaa kanimo diha sa dako nga katiguman, ako mo bayad sa akong mga panaad og sa atubangan kanila nga nangahadlok kaniya. Ang maaghop mo kaon og matagbaw, sila nga nangita kaniya mo daig sa Ginoo. Ang imong kasing-kasing mabuhi sa kahangturan. Ang tanang kinatumyan sa kalibutan, mahinumduman og muliko ngadto sa Ginoo. Ang tanan kay banayan sa kanasuran, musimba sa tubangan kanimo. Kay ang gingharian niya sa Ginoo, siya mao ang gobernador diha sa kanasuran. Tanan sila nga tambok diha sa yuta mo kaon og musimba. Tanan sila nga manaog ngadto sa abog, mo'y yukbo sa tubangan niya o walay usa nga makahimo sa pagbabiling buhi sa mga kaugalingong kalag. Ang usa ka kaliwat mo alagad kaniya, sila magapagaisipon ngadto sa Ginoo alang sa usa ka katawhan. Sila moabot o mopahayag sa iyang pagkamatarong ngadto sa usa ka katawhan nga nahimugso o mahimugso nga siya nakabuhat niini. Amen. O usa kini ka salmo ni David nga nagapakita nga si Ginoong Hesukristo nga mo'y gisgutan ni Ginoong Hesukristo, iya kini nga gi-quote diha sa verse 1. Akong Dios, nganong gibiyaan mo ako. Sa ato pa dinhi si Ginoong Hesukristo nagpakita, kining akong gihimo karon dili ni akong buot-buot. Kining akong gihimo karon dili ni akong kaugalingon nga plano. Kini subay sa unsa ang gisulti sa amahan bisan pa kaniadto ni Haring David nga moabot ang usa ka anak sa Dios nga maoy maghatag sa iyang kaugalingon nga sakripisyo para sa mga katawhan. O kinsa ang mosalig kaniya, siya ang ilang mangluluwas o siya ang mohatag kanila sa kinabuhi didto sa gingharian sa Dios nga wala unyay pagkatwala, walay katapusan. Umaw kini ang atong tinguha mga higala, ang atong pagsibya ni nga pulong dili lamang nga kita makakat-on og dugang og daghan pang kahibalo bahin sa Biblia. Ang pinakaimportante dinhi kung kita ba makasulod gayud sa iyang gingharian. Kay kadaghan sa mga tao, mga lecturers diha, mga estudyante sa mga Bible schools, mga seminaries, mga theological seminary, mga katawhan nga walay Kristo. Mga katawhan nga walay Dios. Mga katawhan nga wala dihay pagtuo sa gingharian nga pag-aadtuan sa tanang mga katawhan nga motuo kang Ginoong Hesukristo. Mao gani nga daghan sa ila dili mosalig kang Ginoong Hesukristo. Ikaw ba kana higala? Ikaw usa ba kanila nga wala pa makaila o mosalig kang Ginoong Hesukristo tungod kay ikaw nagasalig sa uban? Ikaw nagasalig sa daghan nga mga imong mga binuhatan? Ikaw nagsalig sa usa ka simbahan? Dili ka na ang pamaagi. Dili ka na mao ang ato nga makit-an din. Sa pagsinggit ni Ginoong Hesukristo din ni Diyos ko, nganong ikaw mibiya kanako. Usa ka na pagpahinumdom kanila, kining akong gibuhat karon nasulat na. O ka na gisulat ni David dito sa Psalm 22, o ka na nga pagsulat, maong pagpakita nga ang pag-ani ni Ginoong Hesukristo, siya gayud mao ang gipunting, siya gayud mao ang Dios nga mangluluwas o wala nay lain pa. Busa ato nga pagatagaan og dako nga paghimaya o kita magalipay usab ug ato pangalagaran ang ato nga Ginoo tungod sa kadako sa iyang gihimo kanato. Mao kana ang gihimo ni Ginoong Hesukristo
og sa iya nga atong nabasa dinhi, unsa kadako nga kasakitan ang iyang giagian alang og tungod kanimo ug kanako. Unsa kadako sa pag-antos nga iyang ginaagian tungod sa iya nga gugma alang kaninyo ug alang usab kanako. Mao nga kita dili makapangita og pamaagi nga dili nato mahimayong mapasalamatan ang atong Ginoo. Bisan unsa nga bahin sa atong kinabuhi, siya mao ang ngayanan nato nga pagatagaan sa pagdaig ug paghimaya tungod kay siya lamang ang nagahatag kanato sa mao nga grasya nga kita makaangkon sa kaluwasan ug aduna kitay pagaadtuan human ni nga kalibutan nga kini nga kalibutan pagkasunogon ug mao nga kita magauban kaniya hangtod sa kangturan. Kita nga nagasalig kang Ginoo Kristo. Kita nga nagasalig kaniya isip atong personal nga maluluwas og Ginoo, walay lain. O karon ato nga paminawon kining katapusan nga alawiton nga ato nga pag hinumduman o ato nga pag sulod sa atong kasing-kasing, safe in the arms of Jesus. Safe in the arms of Jesus. Safe in the arms of Jesus, safe on His gentle breast, there by His love o'ershadowed, sweetly my soul shall rest. Hark, 'tis the voice of angels, borne in a song to me. Over the fields of glory, over the jasper sea, safe in the arms of Jesus, safe on His gentle breast, there by His love o'ershadowed, sweetly my soul shall rest. Safe in the arms of Jesus, safe from corroding care, safe from the world's temptations, sin cannot harm me there. Free from the blight of sorrow, free from my doubts and fears, only a few more trials, only a few more tears. Safe in the arms of Jesus, safe on His gentle breast, there by His love o'ershadowed, sweetly my soul shall rest. Jesus, my heart's dear refuge, Jesus has died for me. Firm on the rock of ages, ever my trust shall be. Here let me wait with patience, wait till the night is over, wait till I see the morning break on the golden shore. Safe in the arms of Jesus, safe on His gentle breast, there by His love o'ershadowed, sweetly my soul shall rest. Ang pulong sa Dios o ganiya kita sa ato ang katapusang bahin ni ini atong pagsibya karon nga hapon nga ato nga nahibaluan kaganina si Ginoong Hesukristo misinggit ni ana, Dios ko ngano nga ikaw mibiya kanako tungod kay siya nagpaila nga siya lamang ang midawat sa silot
bayad sa ato nga mga kasalanan. Walay lain. Walay lain. Gani ang Amahan ug ang Espiritu Santo nga kausara diha kaniya, dili sila ang gilansang sa cross. Dili sila ang nag-antos sa kasakitan. Kay wala man sila lawas nga mao'y mo antos nga sama sa tao. Busa sa Ginoong Jesucristo nga Dios og tao, siya naka-eksperyensya sa tumang nga kasakit. Dili na to ma-imagine. Gani, ang ako lang kaugalingong sala iyang pagkamatyan, grabe na ganing pag-antos ni Ginoong Jesucristo tungod sa kadaghan sa akong mga kasalanan. Ang tibuok kalibutan pa ka, ug dili lang ang tibuok kalibutan karon sa tanang mga katawan kani adto pasugod ni Adam ug ni Eva hangtod sa katapusan, mao kini ang mga katawan nga iyang gitagaan sa pagsakripisyo. Dili lang kitang mga New Testament saints, dili lang kitang mga magtutuo nining panahon sa bag-o nga kasabutan, dili kana mong gipakamatyan lamang ni Ginoong Jesucristo ang tanang mga katawan sugod pagani didto kang Adam ug Eve. Sila na ang mga katawhan ang nagatuo kang Ginoong Jesucristo, sila anaa kabahin ni ini nga kinabuhi nga walay katapusan tungod sa gihimo ni Ginoong Jesucristo para kanato. Mao na makaingon tag safe in the arms of Jesus kay iyang gibuhat tanan. Ikaduha nga punto nga atong nakit-an kaganina, kini nagahinumdum sa Psalm 22, Salmo 22, nga mo'y nagpakita nga si Ginoong Jesucristo dili kini iyang buot-buot nga siya mo'y mamatay kanato. Siya dili wala siya magbuot-buot nga siya pangalagad sa Ginoo sa Amahan, wala siya magbuot-buot nga siya mahimong sakripisyo, plano ka na sa Amahan. Ug tungod kay plano ka na sa Amahan, atong makit-an dinhi nga siya mipakita, siya ang gi-appoint, siya ang gi-anoint nga maoy mohalad sa iyang kaugalingon. Walay lain nga tao. Siya lamang, tungod kay siya ang atong representante, siya lamang ang ipanag-an kaniadto nga maoy moanhi o siya maoy mo sakripisyo. Og ang ikatulo ato nga pagatan-awon dinhi kining iyang pagsinggit mao gayud ang pagpaila sa tumang nga kalisod, tumang nga kasakit, tumang nga kapaitan. Men kung dili ka bugatan sa usa ka butang nga imong ginadala, dili ka mangita og lain nga tawo mo dayong nimo. No? Ano magpadayong pa man ka nga gaan ra man kay nang imong gidala? Simple naman, og bisan gani og bugat, og bisan gani og unsa kalisod ka na, kung makaya nato, ato ka nang kayahon, dili na magasalig sa uban, ato ka nang himuon. Og dili ta mangitag tabang sa uban tungod kay mahimo nato, makaya nato. Og sa panahon nga natay alsahon, na panahon nga natay dalhon, na panahon nga natay pagahimuon nga di nato makaya, kinahanglan kitag tabang. Kinahanglan kitag tabang. Ug mao na nga kinahanglan tag tabang sa atong mga kaigsuonan, mga kapamilya, tanan nga ato nga mga pagapangayuan o tabang. O kung ikaw magapangtawag sa imong mga anak, sa imong baghang bana o asawa, tungod kay ikaw unta magpadayong, yung paghuman, wala gyud ni tingog, wala gyud dihay lain nga moabot o walay miabot o walay mitabang o walay mihatag sa iyang kaugalingon sa paghatag o pagtabang kanimo. Kay ka ngano mang asar man tong akong mga anak, asar man tong akong bana, asar man tong akong mga higala, ngano ako nila tabangi dinhi. Grabe nga kalisdanan, grabe nga kasakitan, grabe nga pag-antos. Ug mao kana ang giagwanta ni Ginoong Jesucristo alang og tungod kanimo o kanako. Mga higala, dili lalim ang giantos ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Gani kung ato nga i-compare sa ato nga pag-antos karon, walay bisan gamay nga comparison. Dili nato ika-compare kay kita ang ato nga pag-antos gamay ra kaayo sa unsa ang iyang giantos para sa tanan nga mga katawhan sa kalibutan. Walay lain nga iyang nga gipatabang para kaniya. O gining iyang pagsinggit dinhi, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako, nganong mibiya ikaw kanako. Usa ka pagpakita nga siya lamang nag-inusara sa pag-antos, nag-inusara sa kasakitan, nag-inusara sa silot nga iyang gidawat gikan sa Amahan. Imagine usa ka bata, no? Gikulata, gibully, gisipa-sipa, gibunalan sa uban nga mga classmate niya o mga higala bagha dito sa kanto. Unya ikaw nga amahan nagatan-aw lang. Nakay gahom mo himo pero wa nimo himua
Naa kay katakos mo badlong pero wa nimo badlunga. Nya mo ingon ang bata, tay nganong imo mo kong gipasagdan, nganong mo kong imong gibiyaan, nganong wa man nimo badlunga mga tao, mga bata diha nga ila kong pagabatuon. Mao kana ang usa ka singgit sa usa ka bata no nga nakita na niyang iyang amahan diha, naunta pwede siya mulaban, pwede ka kuhaon, pwede ka niya panalipdan apan wala siya gihimo nagatan-aw lamang. Dili ka na nagpasabot nga cruel, nga dautan ng ato nga Dios, walay dautan sa Dios. Siya ang pinaka-perfecto nga persona ni kalibutan, siya balaan og sa iya nga pagtan-aw, sa iya nga pagkakita ni iniwa siya moingon nga bahala na kadiha. Walay lain nga mahimo ang amahan kundili pasagdan ng iyang anak. Walay malaing mahimo ang balang espiritu kundili pasagdan si Ginoong Hesukristo. Kay kung naay gamay nga tabang nga iya nga i-extend, naay gamay nga comfort, naay gamay nga iya nga ihatag para ang mga katawhan na naa makaangkon o makalusot o makadawat sa maong kapasayloan, kung naa siya gitabang gamay, adili na kana ma-honor sa amahan. Bisan siya mismo dili mo-honor niya. Ngano man, dili man kana usa ka sakripisyo nga giantusan og tao. Now, kung ang tao ang nakasala, ang magbayad tao sa. Kung nakasala ka bahin ni ini, ang muhatag sa kapasayloanan sa mong sala, usa-usab ka tao nga maoy mo represent nimo. Dili tam pwede ma-representahan og anghel. Dili tam pwede representahan og lain nga mga klase sa mga hayop, kundili ang Dios lamang nga si Ginoong Hesukristo mao pwede maka-represent kanato. Mao nga iya kanang gihisgot, ang ipakita niya, amahan ko, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Og sa diha nga si Ginoong Hesukristo namatay dito sa cross, siya gilubong. Wala siya magpabilin dito sa cross, siya gilubong og nabanhaw human sa ikatulog adlaw. Og diha nato makita nga katutanan nga mga katawhan nga nakadungog o nakaangkon kang Ginoong Hesukristo, isip ilang personal nga mangluluwas o Ginoo, ana gayud ang ato nga kalipay nga sa paghalad ni Ginoong Hesukristo, iya kitang gitagaan sa grasya, sa kaluwasan nga mo'y naghatag kanatog dugang kalipay kalig-on sa pagsunod kaniya. Busa mga higala, ayaw dugaya ang imo nga pag-ila kang Ginoong Hesukristo. Ayaw sige postpone. Imua ka na karon dayon kay siya nakahibalo kanimo. Himua ka na karon dayon aron ikaw mahilikay sa kalayo sa impyerno. Wa ikaw kahibalo kung kanus ay ikaw pagakwaon sa Dios. Wala ikaw makahibalo kung kanus ay ikaw pagdalhon sa Ginoo. Asa ka pagdalhon sa langit o sa impyerno. Umo ka ng ato ang pamalandungan. O si Ginoong Hesukristo sa iyang pagsinggit, Dios ko, nganong ikaw may biya kanako o sa kapagpaila, siya lamang nag-antos. Ang iyang pag-antos o sa kapropesiya sa panahon pa ni David. Og ato makitaan nga ang iyang pagsinggit mao pagpakita sa grabe yung tumang kasakitan nga iya nga giagwanta alang kanatong mga katawhan. Magaampo kita. Amahan namo nga langit nun, salamat o Dios ni ini nga kahaponon nga imong gihatag kanamo. Nagaampo kami ikaw magatabang Ginoo, magalig-on sa matag usa nga magdala sa imo nga pulong. O nagaampo kami nga pinaagi ni ini Ginoo, ikaw mahimaya o madayeng. Nagaampo kami Ginoo nga ikaw magahatag kanamo sa maong hatag sa maong kusog o kabaskog aron kami mapadayon sa pagsunod kanimo. O among itugyan kining tanan o wanang pagpasalamat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong
og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos.